Nice sa kadisi yung dako. Wala lang si ka. Kuan pido ke. Namaya ka. Ay maluk-lukan. Napo ang ano. Hoy. Huwag kang makulit. Bye! Huwag kang makulit. Babalik kami eh. Ano? Babalik kayo? Babalik kayo dito? Babalik pa mamaya. Punta kami kay Kuy Kuy. Matutulog kayo tapos babalik kayo bukas? Oo, bukas. Mato sila Kuy Kuy. Hara mas limuel. Eh! Grabe yung tugnawa rin sa Antipolo. Grabe ka dyan tugnawa. Kung dari ko magpajama, ahat ko na rin minjo. Hoy, dam, dili kang Paris ay. Ay, nako, dari Miss Antipolo. Makaakit ba to ya? Paangat daw doon niya. Panaman pag ang my love, oh. My love is you true. My love. Ah, sa There's Antipolo only sila? you in my life. We. Sa Martinez ba? Magkita naman ni Kuy Kuy karon. Hala, tunga sa na magkadugado. Sa dangog na magagianan. Ay! Kaya na kay duha ra man ta. Dara mis koan. Ila Kuy Kuy. Arang bukira man. Na. Ano ka may love, sino magreklamo? Kami magreklamuhan. Reklamo. Nga na magtinab-tinab ko sa lapok. Wait ka magtinab-tinab ko sa lapok. Nga na alam ko na lang lapok. Hugaw ka. Hugaw! Sa! Sana all. But-but rog bumindi na ko. Tawakan siguro ko sa kabasakan. Ato siguro ko pa. Suhubon og karang nay pangibot og tagod. Muhay na ko kuan. Hangatan ako, mareklamo ra ko. Ug hangatan ako kay mapahuway raman ko. Kaya ina naman ko sa doktor dan. Ug hangatan ka, maglakaw ka. Kay ba ka nga gihangat ka, undangin na, di na ka mulakaw para dun. Pasaran ako. Hala tayo mga kong lasang. Murag atong lasang sa puti. Ayo. Hi! Hi, Dong! Hala ka, Dong! Ali kang gapong kamamon, Dong! Ha? Nasakay tayo mas abos, ti. Nandyan ang tukod na minari. Nagpapahaway ko. Kay hangat man. Hi! Ladang, I miss you. Sige, grabe! Ang kagawang ka ni guys. Nandiyan na minsan na siya. Pero hala nang, huwag ka mo ka na utol. Dapat, grabe. Ma-merge ka dyan. Na! Guys, nag-vlog ka dyan? Sao na guys, katong uban pa mina ni mga ni tigtudlo na mo. Char! Nga ini maglakaw di ko no magjugjukog, panaistat ba di ko no. Wait lang, ako, tatagkalan. Ha, magimong ala waning amin no. Lula na ko dani. Ikaw kuan, dang, trophy. Daw ka buog. Laki na, hindi amin amin. Halip ka? Please, please. Kuha man ko lula. Lula na ko lula. Eh, gapo ni kag Panganak pag utro dong kay kahuon. Daw na, sakit na. Mamatay na ako. Pero laki na ni. Laki na yung tao. Sa grabe. Laki nagbajig isa. Liwat kuno natin ang mga inchik kuno. Hello, Chico. Ingani man kuno pa. Di ba lintik? Ah, Lingan po. Lingan ba ning ko ba pa? Lingan mag mga tao pa nga. Lahi man kunog naong nahon. Jay. Unsa man naong na? Inchik man kuno mura mo kunog hapon ning ko ba. Nataka lamang kay pa. Aw ingani dai mi di ay mga cute dai mi di ay. Lami po gondang kanang na alakbang lami. Alam mo, gusto nang makawag ka, boy. Alam mo, hindi na anak na. Kaya ko kayo makakadek mo ko na naman ko problema sa kasing-kasing dang. Ha? Nagkusabay na mag kasing-kasing. Pwede ba ni Salian to, no? Ah, alam. Kaya naman insecure rin. Liwag mo natin Monica, no? Hala, ilakon na ba? Di nang mahadak di sila dawdang. Iwang. Di lang kay, panagsarawan mi mo gawas dang. Mga kog tao. Dito. Nag-antipolo, mga kog tao. Di kay gikan ba sa mig Valenzuela dang. Oh, baso na kang may tao rito. Di na trabaho ba dya ka o kanang na magrenta-renta kay ano na ta sa kwarto na dito magawas-gawas mo gawas sa tagumpay to. Kanon. Hala, laki. Laki ba din ah? Unsa dang imong parang adugangan? Nagsuwat naman galit ko dang sa Kay bata. doon na sa tabang ano, don't forget pills. Isip na. Isip na nga ito dang. Hala. Wala po, kabuo. Pangako ka sarang kay ahon. Hindi, samok na. Wala baboy. Manok. Parang kapusa. Pag manganak, magaling na na nga na. Mura na ako mamatay. Pag imo oy, magsalig ano. Di ka mahadlok ko. Mahadlok man ko. Di, wala ka ikaw dang. Basin di ay. Adlak ma blessing man ang Ginoo. Dang, may ang paglignaw dang. Na. Wala na ko kabuhan. Mag, sa katulig na niya, isang buwan. Ampuong. Hapit nag birthday ka sa birthday Mo ning arang inita kat sa marbi. Ampuong. Silingpan ma. Ampuong buta. Murag ako. Nagdili ganini. Hampong. Nalinis ganin mo na. Ah, apa kan amin. Di ba nang amin? Pero ba kan di ba? Ang ginagawa. Kainit. Sige na, lagyan na kita. Pag-ari na tayo dyan sa unang dang, di ba nang lagan sa unang nag-improve pa ta? Hindi nag parang ko na so suwagit pa ta kay. Eh, da. Uri unang pabutang. Mahandak lagi si Zadang. Ang gawas ako. Mahala na rin talaga. Sige, magigising-gising mo. Nagibutang kong hilak bang. Shut up! Dara Flor! Kami rin Zoy, Johanna. Maya. Ako na lang may wa pa. Kaya maka-expect. Kaprami. Duha ka buwan siguro, tulo na. Ang kami rin Zoy, Johanna. Bajig laki. Last na. May pera ni wa pa 20. 26 na. But size na. Oh, idala. Sakto lang. Maan pa itong tag-14 na. Kay bubugtaw. Kaya na sila guys. Ah, ano sa pagumangkan guys. Pero gamang tawagan, dangra. Dangra, dang kay on man. Mura may Gani laki. Kada! Mura man tagbarkada dang no. Mura na yung barkada. Sa una, kaban mit im global. Ibutang ko na utra. Kano pa na? Masuk ka na pagkaingan dang. Sino pandina ni? Gipalit na ni Christian. Dito pa ni Valenzuela, magitahan na ni. Hello! Alang yung hadlok lagi. Di alam. Alas kuy kuy. Ano ilan na ba? Kuy kuy kuy. Hala, Nice, sa kadisiling ninda ko. hala lang si ka. Kuan kuy idu ke. Namaya ka. Ay maluk lukun. Darag mga nangita ni kuy kuy da. Shout out kuy. Hi sa mga fans. Mingon na rin na si Ja. Ha? Gimingon lang mga fans mo kuy kay wala makadiha na makita. Kuy. Uy, te baki. Pubante ba sinay banakon? Mo ni lugar ni nila kuy kuy dari. Uy. Ta. Kita karang nay mga bayad sa bus. Antipulo. Di man siguro nimo katong nagian. Among pakiton sa palibot sa ubos. Ta. Na. Lagaw do gamay. Arang bukira. Dapat taga bukid di sa dia. Tara gabi bas nga kag punuan. Kalabungan. Asa bukalan nimo tabok. Nilabong madali ko no. Ara ko mo tabok. Suris-suris kalabungan. Mga takong biyabas. Kuan, naay da kang pura nga biyabas darin sa kanang nay. Ang talaw na bay bunga. Uy, nisag. Sag. May mga langgam na ah. Mga tamsi. Ala, kamalisod na. Uy, di ala gidaghan ang tamsi. Mao the view dire dari. Napaybay dito pa dong. Inza. Kuha mo naman po dari. Okay dari kay karanay bukid si Zakazo. Ano di karanig magabi? Ura man ni kaning kawas lagi. Dat na, ubus na to. Murang mo dari buhol. Asa ka ni agi koy? Asa pa ta pa dong? Biyabas. Ngita mi biyabas. Apo na biyabas na ragang punuan. Uy, tuwa lagi nagsinaw. Naadi hinog. Hala! Tuwa lagi. Ta hinog. Kakita ko. Kuan kong mata hait. Ha? Bida na yung lig. Okay na. Tawa lagi ko, dagay mga hinog ko, nga yilo-yilo. Dali asak ah. Sa kamay na ko. Hala pa nga do sa kinitaw. Naibay na. Basiga, pusilin ni. Ho. Dito dani ka sa bangkoy? Dili ka na. O, dagay bunga. Ngagi sa bay. Hala mga hinog. Kapag ngagi sa bay dapat. Kailan man tayo? Mga lumoy. Pagdag sa lupin. Mga lumoy. Ah, tagas magaling. Ako may labo. Dia, dia, dia. Lumoy. Nakita mo, guys. Ah. Habi na. Hadaghana jadi ay. Iyang bitaw ko na ah. Karida. To ang daghana. Tarawag punuan. Adaghana ka dyan mga taga ka nang hugr siya. Wa di mga manguha danhi. Magdako rin is Mandaluyong. Ah. Hukas sa mo sinina kay hambin. Saka na may labato naghan. Ah. Saka ba? Sakap na, ubos na. To ha? Ibabaw ka na pagkakatas ka bug. Kaya amir ka noon. Kare ka di Ricardo. Hala ba siglimbahon ni? Katong pohon nagisang pohon nagisang hala na yung mga kanding. Kanina pwede na ni. Da. Hinog ka uy. Awar humuka masisak uy. Ang kuan. Be? Nga na gadud na. Da apoy bugnay. Be. Agay. Hala daghan ay bunga ka nang hagbong ra. Hama koy. Eh, sud sa bulsa ng bugudan. Hala limbahon si Sakoy. Na nangahug na. Pohog liso. Ah, kani pa. Uy, di ara ara. Ara kabuton. Kana ah. Kani. Ta. Oh, grabe. No, kana naman punis kabog. Ta. Dahan na. Kakuha na, kakuha. Dito. Daghan na nga sayang nga sa hatag ni Limil. Naapo na. Ato nga. Nagbiyabas. Uli na mi. Ano? Grabe. Naghanap ajo. Kaya humuta lagi rilumoy. Ayaw ka sa gihid ano. Na po ang ano. Yung bahon. Di ka mais. Yeah. Na. Nalingaw sila kinain. Bukas yun. Adyo din na.